Agrabyado ang usa ka mag-uuma nga namiyesta nga malipayon apan black eye na sa pagpauli sa ilang balay. Disyembre 18 adlong Miyerkules sa buntag ni dangop sa Alabel Municipal Police Station ang biktima nga si Edie Yuba. Hingkod ang pangidaron nagpuyo sa Barangay Datal Angas sakop sa munisipyo sa Alabel, Sarangani Province. Makita nga nagkadugo ang iyang gisulob nga sanina gikan daw kini sa samad sa iyang naong human gikulata sa Kafgu. Malipayon daw siya nga namiyesta sa sitio Glamang apan sa iyang pagpauli Disyembre 18 sa kadlawon gibunog daw siya sa duha ka miyembro sa Kafgu. Nahinumdum ko kinsay nakasumbag sa kwa. Pablater jud ako sir. Wa man ko sala sila sir. Gingano gisumbag man ko nila nga wa man ko sayop sila sir. Grabe usab ang kadismaya nga gibati sa igsuon sa biktima nga si Larry. Sumala nini nga naluoy gayud siya sa sitwasyon sa iyang manghod. Human nakulatahan mo nga gusto nini og gustisya sa nahitabo. Kaya wala daw kini nakitang rason nganong kulatahon ng iyang manghod. Kana kay gikulata man na nimo akong igsoon unsa bay sayop ana. Dapat ikaw na ka sa serbisyo. Kung unsay sayop ana dapat ikaw ang muulang ana. Looy kayo kung manghod. Human sila nakapatala sa pulis, yatagan og medical request ang reklamante aron nga mapa-examine sa Municipal Health Office. Ang resulta magsilbi unya nga ebidensya sa iyang reklamo batok sa mga suspetsado sa pagpangulata. In the heart of changing lives, kini si Verd Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Music News Authority.